RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lakir pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Emilia. Ginaingon, ayaw pangilog og kalipay sa uban aron dili ka mabaslan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Mao na, nak. Dako ka gusto ni Rolly? Pabila. Utay. Pero nguman ko niya makita, uy. Nagsige mo nang ko pa-chancing niya. O ba si doon siya lain nagustuhan nga wa ka niya makita? Oh, amaw man gyud ni Gaw Eli, uy. Ingon siya kay nakagusto na ko sa Rolly. Unya wa di ay. Ay. Pangitag lain, oy. Ay daghang lalaki diya. Kadaghang nangarsuni sa. Ay tinuod lagi nga nakagusto si Rolly nimo gaw. Pero mauwaw lang kuno siya nga manguyab nimo. Mao nga wa gyud siya manguyab nimo. Ingna siya Gawpi nga mamisita na ako. Sige na, Gaw. Bueno, ako sa pugson aron mamisita nimo. Bida, si Roda ra ba? Dako kayo gusto ni Rolly. Mao magani nay manung sa ilang Rolly. Oh, mao ba? Uy, kalain. Ako gaw kay mauwaw ko anang ako'y manung og laki, uy. Labi na kun ang laki, uy. Gusto na to. Sus, kauwaw ana, uy. Ah, sige, sige. Kung magkita mi ni Rolly, ako sa ingon nga mamisita siya nimo. Ako ay bahala gaw, Amelia. Unsa? Uyab na sila si Roda og Rolly? Oo, gaw, eh. Nadahagit si Rolly sa pagsigig una-una ni Roda. Uyab na gyud sila. Murag nagturdyak ng gani tingali na sila. Ha? Hay-hay ang Roda, uy. Siya dyan nakauyab ni Rolly da. Pero gaw, doon na ba ang laki nga nakagusto nimo? Ha? Kung musugot ko ka, pamisitahan ka kuno dayon niya. Aha? Kinsa man akaw? Si Bay Samuel. Si Samuel? Ah, sige gaw, papamisitahan siya gaw. Ganahan sad biya ko ana niya gaw ay. Sige, ingna siya gaw. Tinaod ka, Emilia. Gisugot ko nimo. Uliki, tungod kay nakita masad nako nga buotan ka. Busa, gisugutan na ka sa man. Salamat kay day, ha? Isa na kong, di na ko muling ipaglay babae, day. Ikaw lang ako gugmaon. Ikaw lang, di, Emilia. Manghinaot lang ko nga nagsulti ka tinuod, Samuel. Og dili ka magmahay nga ako imong mauyab. Kay buotan baya ko? Og dili sama sa uban nga bisan may uyab na, mangita pa gyud laing laki. Motel kining gihunungan sa gisakyan tang taxi. Oh, day. Gidaot nga. Musugot kas gusto na ko mahitabo karon. Bueno. Sige. Ihatag ko karon nimo ang gusto mong mahitabo. Ah, salamat. Salamat, ha. Hoy, Debel. Tutok diya. Eh, buwan ko si mahitabo. Dawa tarif video. Sa Sa imo na mall, sukli, ana. Tantana, di, Emilia, tana. Sige, tanaw driver mo magkakuan mo nimo sa noon. Ngay lang gud pagdalikod, kalma lang gud. O, sige tana, mga naog na taning taxi. Tana, Sam. Tagpawan ako eh. Kinahanglang pakaslan gyud ko nimo ha. Sakit ra ba kaayo? Ngulngul kaayo. Sakit. Oh, anak, magina, basta, primero pa. Madugay, lahoy-lahoy naman na. Oh, Abot ka na sa tutunlan, madugay. Mao pa. Basta ha. Pangasawa lagi ka, pangasawon ka. Pangasawa biya gid ko. Ako inuslas mabag si Papa. Magminyo na ko ha. Kinahanglan ha, kay iya ka nang nakuha nak. Oh, ay kabala ka tay. Mangasawa lagi nako si Samuel. Bida nimo imo man day nang gipahilabtan taon ang imuhang ubukanas muhunday. Ngamugos man siya tay. Nya kay gusto naman sa kumutilaw og tarjak tay mo tungsugot na lang ko. Nya sakit? Sakit kamay. Bida gyud. Basta dili ka gani niya pangasawon day, lintian gyud nako na Samuel. Basta lagi. Unsa? Ay, ulat kigaw. Nagpaturdya ko na si Ruda kang Samuel nga imong uyab. Pwede mo ganing hilak ni Ruli. Kay may nakasulti man niya. Bakakon si Samuel. Ingon siya nga ako ra iyang mahal. Pero may torjak na siya og lain. Dili na ko niya. Dili na ko niya. Og si Roda. Panimaslan ako siya. Ha? Kaya ano? Sa imong buhaton gaw? Ha? Pasiluatan ko, de Emilia. Si Roda mo gud. Mamugos man, maghubo mas ako tubangan. Nya, lami, masan siya. O itong gituljak na ko siya. Pero mas lami ka, day. Oh, promise. Bakakon ka. Mas mahal ti ka. Bada. Mas lami lagi ka. Bakakon ka. Day, Emilia. Bakakon jud ka. Ingon ka nga ako ra imong mahal. Pero animal ka. Ikaw pa dyan naka-virgin ako. Pero nanorjak day kag lain. Busa, magkalimtan na ita. Magbuwag ta, Samuel. Ah, day, Emilia. Maluit taon ka, day. Dili ta magbuwag. Dili, day. Unsa? Ikaw, makikita kang Ruli? Oh, Na. Ingna siya gaw nga ako'y moadtos ila. Mao man ka siyang makikita nako. Pues, Ako'y moadto niya sa ila karong gabi eh. Aw, timing kayo nga siya ra usa ron sa ila. Kay tuwa sa Manila iyang mga ginikanan. Sige. Adto din siya gaw ha. Ingnang makikita ko niya karong gabi eh. Ako'y moadto sa ila. Unsa? Unsa may imong pagistoryahan niya gaw, ha? Da, di ko makigistorya oy, makigtorjak ko. Uy, gaw Amelia. Oh, sige gaw, sige gaw. Lipay gito siya kung may baw gaw. Sige, adtuan ko siya. Ug ako siyang ingnon na magpatorjak kaniya. Iya. Gaya na ako nga nailog niyo. Karon, makatulak na gyud ko nimo. Kana, Rolly, sige pa. Naglakot ko na. Kaya yung gitorjak ang akong uyap. Kaya, sa ikaw sad. Torjak sad ko nimo. Kaya nakagusto sad ko nimo. Ang angay ini ay, sa dako, ani. Mas dako pa manis kang Samuel. Hinahinay lang kayo. Mulitas unya ng bakbot mo. Mapasal kong higay. Sakit naman ah. Kini na sa usa ka baba ang pakan ah. Sige na. Dali, sige na, sige na. Sige na. Ay, ay, Rolly. Nagdugo lagi hapon lagi ka. Dilim naman unta ka, virgin. Alangan. Purya buyag dako man kay naway niya taas pag yun. Pwede ba, Amelia, nga kita na lang? Oh, Rolly, kita na. Ikaw nang ipuli ko kay Samuel. Ikaw na, Rolly. Maluoy ka na ako, Amelia. Ayaw iluga si Rolly gikan nako. Igo naman ko kung mitilaw ni Samuel Good. Ako na sing ibalik imo. Ayaw lang iluga ang akong uyab. Ha? Nigani mo, no? Gikasubo ko, Roda. Ako ang tinuod nga gimahal ni Rolly. Og sesa bang matuod kong gimahal? Sa nimo ang tanan. Ikaw ang nanguna. Ikaw ang nangilog sa kong kalipay. Busa igo lang kong nibaw. Amelia, please, maluoy ka. Mabdos ko sa anak na mo ni Rolly. Ibalik siya na ako. Ibalik siya na ako, Amelia. Maluoy ka. Ako gyud ang gipakaslan sa uyab ni Roda. Sa niya ang tanan. Kay iya kong giunhan. Ako lang sa siyang gibaslan, no? Mao ka kasama ang kaagi ni Amelia dinhi tulumanon. What's the style? Ako lang sa siyang gibaslan eh style. Kini mao sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.